Lima kahadlok nga mga butang nga naa likod niining pagsimba og mga rebulto. Ang Biblia nag-ingon ng daan sa Exodus 20 verse 5 sa Old Testament pa lang nga usa siya kaabughuan nga Dios ug dili siya gusto nga naay laing Dios nga yukbuan ang tao. Nag-ingon pud siya nga kung musimba kita kaniya kinahanglan sa espirituhanon nga pamaagi nga pasabot diretso na sa langit ug dili kinahanglan moagi pa og mga larawan. Ingon ni Kristo sa John 4:24, ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. So unsa man ang lima kahadlok nga mga butang nga naa likod nining pagsimba og mga larawan o rebulto. Apan sa dili pa akong ipahibalo sa tanan nga tanang mga butang nga atong magahisgutan karon naa tanan nasulat sa Biblia. Number 1, mahimo kang tinunglo kung magayukbo ka nining mga larawan ug hangtod pa kini ngadto sa imong mga kaliwatan. Ingon ang Exodus chapter 20 verse 3 to verse 5, dili ka magbaton og lain nga mga dios sa atubangan ko. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butang nga atoa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kung saan naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat ka kaliwatan sa mga nagdumot kanako. Giingon nini nga verse nga alang sa mga nagayukbo o nagasimba og mga dios-dios o kining larawan, ang kasuko sa Ginoo magasunod kanila ngadto sa ikaupat nga kaliwatan. Busa kung gusto ka nga maputol ang maong kasuko sa Dios sa imuhang kaliwatan, kinahanglan nimong hunungon na ang pagsimba og mga larawan. Number 2, tinunglo nga mga butang ang larawan sa mga dios-dios ug dili kini pwedeng dadon sa balay. Ingon ang Deuteronomy 7:25 to 26, ang mga linilok nga larawan sa ilang mga dios pagasunugon mo sa kalayo, dili mo kaibgan ang salapi, bisan ang bulawan nga anaa kanila, dili ka usab magkuha niini alang kanimo, aron nga dili ka malitag tungod niini. Kay kini mao'y usa ka dulumtanan alang kang Jehova nga imong Dios, ug dili ka magapasulod og usa ka dulumtanan sa imong balay, ug mahimo nga usa ka butang nga pinahanungod sa pagkalaglag nga sama niini. Pagadumtan mo gayud kini ug isipon mo kini gayud nga makaluod, kay kini pinahanungod sa pagkalaglag. Makita nato nini nga verse nga usa ka dulumtanan nga butang gayud ang mga rebulto, ug dili niya gusto nga dad-on nimo kini sa imong balay aron dili maapil sa pagdumot o